SHP Drama presents Nasayod Ka Na. Sa gilanon sa duha ka binuhat, kansang ang ilang gugma ilang gitaguan, sud sa dugayng panahon. Tungod kay dili pwede, tungod sa mga daghang babag sa ilang kinabuhi. Apan ang importante nga mao, nga nasayod sila sa ilang tagsa-tagsa kagipagbati sa usag-usa. Nasayod ka na. Tagsulat ug ubos sa direksyon, Kuya Dulce. Recording technician, Cesar Luis Camara. Music and sound effects, Kuya Yantrax. Recording editor, Kian Lagura ug Arvin Dagani. Nasayod ka na. Og karon, aniya ang unang anim nining atong sugilanon. Nasayod ka na. Sayod ko ka na. Buntag naman di ay. Salamat sa bado na pud. Makapahuway na gitawon ko. Unsa kay maayong lingaw ro no? Husto. Mas maayo siguro og manlaba ko karon. Total, wala ba tay klase? Cristel, anak. Ma, unsa man? Bangon na diha, anak. Pag-ilis na. Asa man ta, ma? Naikalihukan karon sa simbahan para sa mga youth, anak. Seminar para sa CCRM. Maong bangon na o pag-ilis kay kinahanglan gayud nga makaapil ka. Si Mamos, uy. Imbis nalipay nung takayo ko kay Sabado ron nga walay klase. Makapahulay ko. Anak, alam po unon kaayong atong kinabuhi karon. Labi na kay mag-college na baya ka next year.
gusto ba ya ka magkuha og education, di ba? Unya kay labada ra ba yan niya tong panginabuhian ug wala na ba yang imong amahan maong kinahanglan nga mga lagad ta sa Ginoo kay para matagaan ta niya og blessing. Ay. Nga, kisa may kauban ako moadto dito, ma. Ayaw ka bala ka, anak? Naman ang imong mga igagaw. Sila si Ching Ching. Oh, naay. Sila na gid nang nanuktok. Lakaw, ablihi. Kadyot lang, naana. Uy, Jay! Wala pa kakailis, Jay? Naabay tayo seminaron. Na, mga late ani ron. Wala pa gani ko kaligo na nadayon mo. Lainan ninyo wala gyud mo nagsabang na dito seminar karon. Sus, kabalo baya ka nga wala tay klase ron. Ug usa ka sab, gipaanhi sad mi ni Ate Ingrid aron hapiton ka para sa seminar karon ba. Mo tong may-ari mi. Siglar-lar dia, Jay. Pagdali na diha. Pag-ilis na. Kay, daghan pa biyang seminar dito. Hindi ta kalingkod tos tubangan. Ay, sige oy. Wati ko ninyo kay maligo sa ko kadali. Bay kukoy. Panggunit bay ha. Kay paluparon ko na itong gisakyan bay. Paluparon ko ning motor ako bay ha. Kinahanglan nga manggunit gyud ka bay kay basig bahog mo niya ka ba. Na, butar ba ka? Di ko gustong mahog ka bay maong gunit diha bay. Apo ang kahap. Ay kog binuangi bay. Ikaw bay Randy ba? Sige kag wala na akong pagkaputa ha. Tapos gani mong padagan diya kay mag-arrange sa mangkata. Yay, apak maninoon. Madisgrasya kitang duharon bay kukoy. Aw. Okay ra magpadisgrasya ta kay total. Duha man santa. Pero kinahanglang magdali ta bay kukoy. Kay dito sa atong padulngan, daghag chicks dito bay. Usaon man nga pag music ministry ba yata. For short, kita mo'y center of attraction ron. Di ba bay kukoy? Saba ka diha bay Randy oy. Kana gyung pagka-chicks tirada nimo ba? Chicks bay. Awa na ko anak bay. Kay wagay mo punit na ko. Kay saon ka man nga butaman ko. Bay kukoy, mamati na ko ba ya? Istorya ta magini bay. Ayaw pagpakawa sa paglaom bay. Kay matag kinabuhi sa tao. Doon lagi paglaom, bay kukoy. Paglaom bay. Ambot lang ka bay. Ginoo na gyud nagsayod ana. Pero ako bay wala na ko nag-asa na bay. Wala na ko nag-isot sa kuna una. Wala ako na nang gitanggal ng mga chicks o babae. Wala nagyog ko anak bay Randy. Pangunit na lang niya bay kukoy. Ay sige daghag tabi niya. Pakusgan ko pang pagpadagan niya itong motor bay. Aron maabot dito sa itong padulngan. Fasten your seatbelt, bay kukoy! Yeah! Karon bay, niya na kita bay. Apot na kita. Nao ko na bay ha kay paimutang ko na ning motor. Ila ko na nako ni kay
Siya karnapo ni ba na? Wala tayo service pa uli bay. Ambil ng helmet bay. Naog sa bay, naog sa. Ambil ang helmet. Oh, sige bay, manaog sa ko bay. Padahil lang ha, kay manaog ko. Oops. Okay na bay, kakanaog na ko bay. Garang helmet bay oh. Na bay. Okay, ato na ta. Kay nagpaabot na si Bay Pergoy na to. Sos naong bayang Pergoy ay gani kabalugi ko ba? Gani na ra gini naghulat. De gini madrawing niyang naong may pay maskara lagi niya. Madrawing pa. Ah, sige bay, tara bay. Kay murag daghan nagtao da. Kay mag-arrange para ba ta? Dali na bay. Dali na bay Randy. Dugaya ninyo oy. Asa pa mo naglaroy-laroy taon oy? Daghan ra bang gahulat ato diri oh? Nagulat na si Ermi Demesilio, si Siti, si Angela, Sherlyn, daghan kayo ng hulat na to. Nya karon dugay kayo mo. Dali na mo kayo mag-arrange para bata. Kaya sulod na mo. Nas kukoy ay. Ngayon kayo. Mariyog babay glihok. Matay palagi. Saba da bay Randy oy. Ikaw ra magdugay kayo. Sige pagka-jail, sige papilit ani mong buhok. Maraming taon nagbihon ay. Ganiya ra ko naghuwat nimo kay magsayo ta. Saba dia bay. Nana, ayaw na paglalis di ay. Biday. May pa mga manunod na ta kay mag-set up para bata. Langan-langan lang bra. Tignan mo, suda ta. Ay, naabot na kita. Hala? Taganan din mga tao, no? Daghan din kay mga participant sa seminar, no? Bitaw, tawan mo, daghan kayo tao. Inumbitan ko sa imo ganina, kinahanglan na itong magdali. Kay kabalo ko, na international speaker ang mag-talk ron. Dito sa tubangan kay hawan pa. May na lang ni ba kay duol sab sa speaker. May na lang, dito na ka-on. Dito, morning code. Ah, sige ki. Pagkuha sa kong snacks dito kay nagsayo gid ba yata? Nya. Sila diri kay libre man daw. Nya stab yang gutuma. Sige, magkuha sa kong snacks. Ah, sige Vicky. Mag-una na dito ha. Apas lang. Malingkod na ko. Hala? Time para good? Kana ilang keyboardista ba? Familiar lagi kaayo na kuyang now. Murag ka to man siguro ning ingon nila nga blind nga howd kuno kaayo mo keyboard. Hala, amazing! Hala, howd doon niya, oy! Yun sa kana niya, no? Dili siya kakita, pero howd ki siya mo keyboard. As it is in heaven, our Father in heaven, lead us not into kailan mabangon na po na utro? Sige na nagbatogan. Reading from the Holy Gospel according to St. Mark. Glory to you.
Peter began to say to Jesus, "We've given up everything and follow you." Jesus said, "Amen, I say to you, there is no one who has given up house or brothers or sisters or mother or father or children or lands for my sake and for the sake of the gospel, who will not receive 100 times more now in this present age, houses, brothers, sisters, mothers, children, and lands, with persecutions and eternal life in the age to come. But many that are first will be last, and the last will be first." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus. Magpakat ng Ginoo. Bay, break time na gid bay. Ting paniod to na. Maniod to na to bay. Sige bay, kay gigutom na sad ko bay da. Gani harap kong gigutom. Udto na manggot. Sige, tanapay ran di. Una lang mo gamay dito bay kay bawo na ka ako pa may nag atiman diri sa sounds magpa-sounds pa ko aron di pod mingawon ang mga na-address sa kuan ron hall. Dili mingawon silang Renante, silang Francis, sila nilang kuan atong mga na-address sa atong pag-invite ba mga atong mga higala ba. Ako sa ning silang nagag music before ko mohawa diri. Hurata lang ko niyo ha. Hurata lang ko niyo kay mosunod ra ko. Sige bay. Ibutang ko na ta ka diri bay ha. Pahilong na ta kanila misa bay oh. Diri. Lingkod diri bay. Og hulata lang ko bay ha kay magkuha na ko nimo pagkaon bay ha. Pagaygon man kanang mainom. Aron diretso na bay ba. Sige bay. Aris ako bay. Sige bay. Magpaabot lang ko nimo dinhi bay. Nindot sa nindapita da. Kay bugnaw-bugnaw ang hangin. Hala no, lindot kayong topic sa speaker kaganina to. Maski sikikat pa nga tawa no, pero napit gihapon tayo na ito na alasin sa iya. Aduh, ba gid akong duka. Nya. Ningaw ko sa iya ha. Next gira po katawa. Uy. Magdunay may mga babae sa atna. Yan si katawa niya. Nagtabi sila. Apil siguro sad na sila. Hindot lagi kaayo. Ganahan lagi ko ani nga seminar ay. Oh, bitaw. Tapos, na-amaze kay ko sa ilang keyboardist. Imagine, blind sa ha, pero hug kayo sa mga keyboard. Grabe gid ka maayo ang Ginoo nun. Itagaan gid sa gift. Kisa mo ning babae nga ni ang nidayig na ko. Uy, magtiwas na tagpanikot ko niyo. Nindot na ba sa tingog ta? Maglusyon ba ni pagkaalauna? Murag, huwag mo ko kasabot sa kong kibati. Hindi ko na ba kanisan ko? Huy! Bay kukoy! Naunsa ka uy! Paitas mo ba Randy uy? Mangalit man ka. Kuratan hinoong ko ni mo da. Yay! Hala no? Lutaw mang senaryo na to, Brad. Ayan na. Yan ang paniod to ni mo. Kao na eh. Sagi ka na yung yunahon na eh. Baya, no? Oy. Nabinoktok ra ko. Baya ni mo, bay. Doon na kayo gisait-saitan, bay, no? Mga gwapa ra pa na puros ng nadias at bang, bayo? Sus. Probida. Nah. Wakita pa lang ka bay. Kakita gyud ka og mga anghel nga kana ganing anghel nga ninaog gikan sa langit gini bay. Mo ba bay? Mga gwapa bay. Wala ba oy? Saon to mo nang gwapa? Di mo na ato. Atik-atik ko ba bay oy? Sus. Laron mo ko nimo bay. Kapalo gyud ko ba nga nagyog kay gisait-saitan dia ba? Murag nagyog kay kanang si tawagin eh
Kuya mo sa di ka bay no kay bisag di ka kikita bay. Pero hod ki ka mo site bay ba? Murag iya ka ng tako sa bilyaran bay, hilig kay mo site. Wala ba yun? Tewas na tagkaon eh. Kay manukar para bata. Tewas na tagkaon ba? Aw, tiwas kita kaon bay. Kay manukar para bataron. Ra, balo ka bay. Bisag nag-istorya ka na ko pero ang imong una-una. Sige kay paminaw sa mga anghel dito sa atbang nga pati mga nindutag tingog bay. Kaon na diya bay oy. Ngaon tag tiwas. Praise and glory, honor and strength unto our God, your matchless and its love unrestrained. This is our God, ever in triumph. Welcome to Congrats, guys! Congrats naman! Congratulations mga sisters. Ay, salamat, Brad. Mga brad, mga sis, kulangan mo na mo ang choir ministry. Basig gusto mo mo appeal. Ang mudawat kaayo ni Ana. Ako, Koy. Ako, willing ko. Pwede? Ang babae nga nindot og tingog. Nakailasin ako. Mo appeal ko no siya. Hala, uy. Kulpaan naman sad ko. Huy, bay ko koy. Mo apil ko no. Ayay, naunsa nung bugha ni siya. Wala, uy. Ayan, nag-blush-blush Oo, pa pwede kayo sis. Ew. Pwede ka maka-appeal sis. Blush, ano mo to? Kanang, Bahalo siya. ano sa kayo pangalan ni mo sis? Kuan. Ako di ay si Cristel. Hala, Cristel do ba yo? Ay, hala no. Okay sis. Mapahibaw ra unya ko nimo kung adunay practice. Nice meeting you. Ikaw sis, pwede ko ba ikaw maila-ila? May mo ba na kung masayran kung kisay mo pangalan? Ako? Ching-ching di ay. Ching-ching di akong ngalan. Ikaw? Unsa man yung ngalan? Tawag lang ko gano, Chin. Tawag lang ko Grandi. Okay. Randy. Ikalipay ko nga nagkaila-ila kitang duha. Una, malipayon man lagi. Kumusta man ang seminar? Hi, ma. Bitaw, oy. Kanang, wala lang. Alangan, di kay, honestly, nalingaw kay ko sa duha na mo kaadlaw nga seminar, ma. Kay, kuan mong good ka ng, ang ilang lecturer, good, ma. Nindot kayo mo dalag yun. Kanang as in, makalingaw nga, makahatag jud pud og pagturunan sa mga naminaw good. Tapos pati ang ilahang accommodation sa amo kanang as in makaingon jud ka mga grabe jud sila ka hospitable ang simbahan. Then labaw sa tanan ma ang ilang music ministry. Nindot kaayo jud ma. Especially to ilang keyboardist, amazing kaayo do. Amazing kayo kay blind siya tapos howd kay siya motuplok og keyboard. Uy, mao ba? Di, daghan inong kag-amigo. Kay, daghan man kag nailhansa. Unya anak, unsa may plano ninyo? Unsa may sunod ninyong kalihukan? Kuan ma, kanang muapil kog choir. Total laman tay ginagmay nga talent. Ato ning ipakita sa Ginoo. Uy, maayo noon anak. Suporta siya kay ko nimo anak. Pero, basin ha, makauyab na hinuon ka. Kauyab ka sa imong mga kauban. Ayaw baya sa anak ha.
Siguraduha gayud baya nga imo gyud i-prioritize ang imuhang pag-eskwela. Kay maura ba na ako ang pamana sa imo anak kay wala man day laing bahandi. Ayaw ka bala ka, ma. Dili sa jud ko anang mga uyab-uyab diha mo. Kay, kay bawi ako sa kong mga priorities. Anya, besides, ma, pagpangalagad raman pud ning ako. Aw, lagi. Bantay, ha? Nahala, dali na kay manghaon na ta. Anak ko igi andam nga pagkaon dito. Imo ba itong paborito? Wow! Okay, ma. Bay Kukoy, karon bay kay naman na magidang seminar. Naa kay mo apil sa atong music ministry bay? Ana bay, oy. Kato dai sila si Kuan. Kato mga babae gud, kato sila Cristel. Ang mga apil man daw to sila. Ayay, giuna magi si Cristel og mention. Yay nga ano kahana no? Pero bitaw bay oy. May tag mga apil to sila bay. Kay aron sad bay ba nasa tay inspirasyon bay ba? Sabo da bay Randy, oy. Kanang yung pagkaadarit ni mo ta. Gid na mawa taon. Grabe gid mo kaadarit bay. Kay ngano? Pasa di kay moha di. Balo ko eh. Mura kag bilyard. Gagunit kag tako para mag-side-side ka. Gamit kag side pocket para makuha nimo siya. Ha? Wow, oy. Side-side ba taon, oy, nga wala man yung taon, oy. Ikaw gid bay. Pero nindot og tingog si Cristel bay no. Nindot kay sa tingog bay. Daan ko palagi. Ni angko nagyug kang tabaghaka ka. Nga naibog ka ni Cristel. Ha? Wala man gud. Naibog og taon. Kumiton ka ko ato bay. Uy. Namay nagmotor bay. Kinsa maghana? Uy. Tuod. May motor tuod gani hunong da. Si Sis Devi ka na. Hi mga brad, mayong hapon. Yay, siksihan ni mo sis oy. Basta binuhat gyud Ginoo ba? Wagi bati. Puro gyud nindot. Si Aujud kayo ka brad oy. Gay brad ba, nakoy tuyo ninyo brad. Unsa man day unta na imong tuyo na mo sis? Amurag importante gid na ba? Unsa man day na sis? Kuan brad, ugma birthday sa akong manghod tapos amo untang among pamanyanitahan ba? Pwede ra ba brad? Mao ba sis? Maayo hinuon. Kaya ron maka-appeal tong mga bag-o nga membro sa choir. Bay Randy. Adto ato mga bag-ong membro bay. Og ing na sila nga nay manyanita ugma. Palihog ko bay. Kuingon ani ka sexy ang mo invite na to. Ariglado. Lihok dayon ko. Tuon ko to sila. Ako to silang hapiton silang tagsa-tagsa ka mga balay. Sige mga brad, salamat ninyo ha. Sige, una-una lang ko kay mangandam pa ko para sa manyanita unyang kadlawon. Sige, una lang ko mga brad. Sige sis. Magsabay na lang ta sis kay padung naman po ko dito. Tara sis. Sige bay. Diri na lang sud ko matulog unya. Kay para kuan ba magsabay ra gid ta. Aron dali ra pagpukaw bay. Sige bay Randy, lakaw na. देखो देखो क्या वो पेड़ है चादर ओढ़े. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ay, kini nga maninuon ko sa among seminar, uy.
Kano sa pa kami magkita og balik sa mga youth mo? Uy, tempa. Doon na may motor nga nihunong sa gawas. Mayo! Ayo! Sis Cristel? Nakagada sa sod, sis? Mayo! Oh, kadyot lang, naana. Oh, uy. Ikaw man day ni Brad Randy. Unsa may tuyon ta nato, Brad? Iya lagi ko sis Cristel. Kay sis Debbie ba? Nang-invite manggod to. Di bo daw siyang manghud ugma. Nya, magpamanyanita daw siya. Unsa man? Mukuyog ka? Yun na, si Chingching, asa? Mauban ba po kahato, no? Isugo mo kung kukoy god nga. Paadtoon ka. Pakuyugon ka. Si Kukoy? Sige, mo apil ko. Ingnon ako sila si Chingching, si Lian og si Vicky para daghan mi. Sige, Brad. Nya, sige, sis Cristel. Di na ko maglangan, ha? Nya, magpaabot lang unya mininyo ugma. Anis ako. Maayo. Brad, magmanyanita na ta ninyo, Brad. Maayo. Uy, tingog man doon ni Cristel. Melody. Hala, uy, kauwaw ko yan. Melody, Sino naman may namukaw? Ikaw na ko sa hindi. Melody. Bay, mata na bay. Naana sila bay. Bay Randy. Bay Kukoy. Ngano uy? Sa Melody. Ipukaw ta kag nanyanita. Nya Melody. Sakit to da. Pataka naman ta kag yaw-yaw dia uy. Mata na diha kay nana sila oh. Oh, tama day. Sige bay. Mag-ilis na ko bay. Lubuangan kahisgot pinakog Melody ngano man to? Wa ko magdaho mo to da. Sige bay. Mag-ilis ko. Diha ka lang. Pabuta ko kadali. Bay, ablihan akong portahan ba ya? Aron makagawa sa tabay. Na, bay, gawa sa ta. Hawis kong bukton bay. Sige bay. Magunit ko siyang bukton bay. Okay bay, tara bay. Hi, Koy. Good morning. Ali, Koy. Diri ka gunit na ko. Ako'y mudala nimo. Sure ka? Cristel? Ikay mo daan ako? Uy. Sure. Sige. Yun na pa, Cristel. First time ba mo nga nakakuyog og manyanita? Oo, first time na ako. Enjoy man di ay, no? Maayo hinuon, Chris. Kay nakakuyog ta. Yun na pa, anong nakailang ka na ko daan dito sa seminar? Ilado naman good ka, Koy. Ilado na kay ka sa mga tao. Labi pa kay how'd kay ka mo play og instrument. Bisan ako gani, na-amaze gani kaayo ko nimo. Dili sis oy. Gasa ni nga gihatag sa Ginoo nako. Ang magamit nako sa pagpangalagad niya. O sa pagpangalagad sa tanan. O mao nga ako sang gibalik niya sis. Bitaw, Koy. Blessing kay kaalang sa tanan. Labi na nako. Dako kay kang blessing, Koy. Cristel.
Salamat mga brad ug sis. Salamat sa inyong pag-anhi. Salamat sa inyong sanong sa akong imbitasyon nga akong pamanyitahan ang ako ang igsuon. Salamat jud kayo brad ug sis. Uy, kaso na sis, uy. Basta bahin sa pag-ampo. Game good kayo mi ana. Sige. Sige na mo. Diri na mo sa kusina na mong gamay kay atong sawaan ning ginagmay po ng handa para sa adlaw sa kong manghod. Sige na mo mga brad, sis. Sige na, ayaw pag ulaw-ulaw. Sige. Atong hangyoon si Sis Cristel nga may mulit sa atong prayer. Okay, so let us put ourselves in the holy presence of God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift, which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Wow! Kini! Nindot ni! Bihukad ko, bi! Nindot din yung mga laga tas Ginoo, no? Kay maluwas pa ta! Mabusog pa ta! Alay, hukad na mo! Hukad! Hala, wala nakainom man ka, Brad, nga. Luwas na ta. Busog pa ta. Langan, gikan man ta nag-ampo ganina. Nya nakapamati pa kita sa manindot kang ibanghilyo. Karon, gayuman naman ang tanan, kao na sa diyang sunod. O, dali na mo, kao na mo. Kay, nailitson manok, naimaha, nailitsiplan, naisinugbang isda, naay kining litson bili. Ayun man ay kining sabo sa manok kagi kamunggayan. Dali mo, kaon. Dali mo. O, dali o, napay kuan dali o, napay kining kawali dali o. Yawa gid ani. Randi uy, iya magigipahingan lang tanan sudan. Galaw-gawa, ginawa ba yung di, Kabuboy ni mo, do. Koy, lingkod lang sa kadinhiha. Ako na yung mukuha si mong pagkaon. Ha? Ayaw lang, Tiloy. Naabitaw si Bayrandi. Si Bayrandi na lang. Ayaw, guda na, Koy. Mura man inong nagdili mga brothers and sisters, ana, oy. Okay naman, good. Kalipay na ko ang makasilbi nimo. Busa, pasagdi lang, good ko. Sige, Tel. Okay naman yung ka mo. Sige. Birada. Ay, nindot naman di ay magmananita ta sa birthday mo. Hapit naman di akong birthday da. Mayong tag mamananitahan sad ko no? Oh, tuo Gino. Hapit naman na mong birthday. Nya, dili pud ka magpamanyanita. Bitaw, Jay. Mintras naa pa sila. Aron sa mapahibalo na to ba kung kano sa imong birthday. Ha? Ayaw, uy. Maulaw ta. Ayay! Kini! Nindot ni! Laing kao na pud ni! Kinida! Sis Cristel, kanusta mo dito udag imong birthday? Bitaw, uy. Karong April 27. Dapat naa ka, kuy, ha? Kay kung wala ka, kuy, na mangluod gid ko nimo, kuy. Cristel! Cristel, anak. Kasi may plano nimo sa imong birthday. Kay, hapit naman eh. Unsa may gusto nimong mahitabo? Kuan lagi ma. Magpamanyanita lagi unta ko. Maayo nun anak kung mao. Lipay kay ko anak kay aron na apod kay time sa imong mga kauban sa simbahan. Unya, unsa may gusto nimo akong buhaton? Unsa may gusto nimo akong lutuon? Simple lang, ma. Gusto po na ko nga maligo sa dagat. Kay lami, lagid kayo ihumol sa dagat, kid ma.
Okay anak, walay problema. Ako gid nang buhaton para malipay ka sa imuhang birthday. Your wish would be granted. Tinuod ka, ma? Yay! Thank you, ma! I love you, mama. Thank you! Ay, oy, ulug-ulugan ba yata ay? Sige na, lakaw na. Paghimo na sa imuhang assignment dito kaw. Okay, ma. Uy, mga brad and sis. Ugma naman day ang birthday ni Cristel, no? Anya, sa may plano na to, ani? Oh, bitaw, tinuod. Niingon ba ito si Cristel nga magpaharana siya? Uy, ato siyang haranahan ha. Sige. Kinahanglan ato ng adtuon. Kaya ato mo ng kauban. Nya, diri lang po ko matulog ila bayran di unya para dali ra pagkuan makamata dayon ko. Why problema? Ato ka tuog sa balay. Pwede kay ka dito matulog. Bisan pag si Sis Devi, pwede kay sa matulog dito. Saman Sis Devi. Ato tatulog sa balay. Tungod alang nimo magpalit kog aircon para dili kay igangan panahon sa tong pagkatulog. Tapad man tang duha. Nyaon saman. Ato tatulog sa balay. Hindi. Maldito jud ka randi ha. Maldito jud kay ka. Miandar na sa ginaimuhang kapilyo. Bantay lang jud ka nako randi ha. Alisto ka lang gid nako dong. Yay, hapak manoong ka. Uy, kabidyar tong ako. Uy, naunsa day ka. Kasakit biya ni mo hinapakan. Ay, buto mo yung kaayo. Sige. Tingnan ko sa kuani para ugma. Kita-kita ratan niyo ha. Kita-kita ratan niyo ugma. Sige, Sis Vicky. Kaya muapas lang mini kukoy ugma. Magmotor lang mi. Sige. Mag-abot lang tayo nyo unyang kadlawon. Uy, kadlawon hindi ay. Saan marong oras sa? The time is 3 o'clock. Alas 3 na sa kadlawon. The USA, I was born in the USA. Ay, mata na bay. Born in the USA. Manglita na pa, uy. Huy! Uy! Bay ko, kuy. Ano man, ha? Mata na dia, uy. Mangarana na tang Cristel. Sige ka magkanta-kanta ng Born in the USA. Mura makagakonsert. Magmanyanita na ta, mata na dia. Oo, hala. Tama din, oh. Mag-English ko ba sa bangon ko, ha? Hala, bay. Bad news. Nibundak man ang ulan, bay. Kusugro ba kaayo? Yay, kabay. Kinuog ko. Nag-uwan pag yun. Si Cristel. Nag-uwa trabato siya. Mangluod na ba dato siya kung wa ako da. Saon man ani, uy. Sige lang, bay. Ato lang yung palinaw-linawan, bay. Basta na dahil undang niyo niya taon-taon. Mula bay rin ulan na. Kay umusong-asong manguta, bay. Basta no niya maabot ito dito. Maratag piso nga nga basa, bay. Magmotor lang rabata, bay. Wa pa man mumanta to kung akong uncle, bay. Kay hormanta na to yung multika, bay. Sige, bay. Ato lang siyang palinaw-linawon. Basig mahunong rin ni karon taod-taod, bay. A few moments later. Bay kukoy. Hayag naman, bay kukoy. Oy, pero wa magyapon mohonong ang ulan. May solusyon, bay ay. Tita mo dayon, bay. Mga tulog tagbalik, bay. Kay lamig ito, kitugno kayong panahon, oh. Nami aron kuan, oy. Itanday-tanday sa unlan, oy. Sige lang. Ihatod tan lang kas inyo, bay. Pamutuang ning ulan. Nya, mahayag-hayag nagmayo. Iuli ta na lang ka sa inyo, ihatod ta ka. Itong tagbalik, oy. Tita mo dayon. Huwag tayo mahimo, ani, bay. Mga tungod tayo nagbalik.
Kristil. Ready naman unta mi pa. O sige bay, mga tuog na lang tabay. Wala tayo mahimo ani. Kristil. Sorry kung tayo. Bawi na lang ko sunod eh. Baru-baru ko nasabi. Hapit nga na mag-alas 7 buntag. Pero, mangyapon mo hunong ang uwan. Iyay, medyo may hangin ra ba? Nakabagyo kay bagyo, no? Yun na. May nanuktok sa gawas. Susihon ko na bikinsa ni be. Ayo, Brad, Randy. Ayo. Oh, sis Vicky. Niya man lagi ka? Oh, niya lagi ka. Nga naman ha? Nalagi ko kay ako'y kanang kuan ba? Ako'y tuyo. Unsa man di tuyo nimo sis Vicky? Pasensya gid kayo ha. Wa gid mi kaadto sa birthday ni Kristil. Wa mi ka manyanita. Kay uwan manggod. Pasabta lang siya sis. Ingna lang siya nga mobawi lang ko sa sunod nga panahon. Lain na gid nimo kuy uy. Wala jud ka na ato ganina ba pag manyanita sa kuha. Makapanluod man sad nimo kuy uy. Kristil? Niya lagi ka. Pasensya kayo ha. Wa gid mi kaadto kay uwan manggod. Kusog kay ang uwan, wa gid mi undang ang ulan. Mo nga pasensya gid kaayo tel. Aron makabawi kasi mo mga sana ko. Dapat mukuyog ka na mo kay mga ligo mig dagat. Ha? Dagat tel? Hala tel uy, wa man ko'y kwarta ipliti. Nya sa papod mananghid pa pug kong mama. Asus, mananghid ra di ay? Ay kabala ka. Ako'y bahala. Ako'y mananghid. Run. Ma. Oh, Kokoy. Ikaw mong gano'n na. Siyempre, din ka mangikan. May buntag pa. Dito ko na to ilabay Randy kay manyanita man unta ni. Pero wa madayon kay ni uwan manggod. Hay des mama pa. Si mama ni mo? Ito Yun ay gipaningil. Ano pa? Yun na ragod. Saan mo ng kuyog ni mo ha? Kokoy? Kol, may buntag, Kol. Paamin ako. Uy! Dali. Dayon usa. Dayon. Ayaw no, Kol, uy. Kuan, Kol ba? Ipananghid unta na ko si Kukoy. Si Kokoy? Inyong ikuyog? Kaya nga naman, asa man na mong Kukoy? Kuan man good, Kol. Birthday man good na ko karon. Tapos, gusto unta na ko ubanin si Kukoy kay magaligo man good ng dagat, Kol. Amo ba? So, happy birthday ha? Unsa to? Inyong tuyugon si Kukoy? Unya, ang muatiman na nga to? Ayun nagkabala ka, Kol. Ako na bahala niya. Tapos, ako na bahala siyang pamilite. Mao ba di ay? Nahala, sige. Ikaw man kayo mag-igo ni Kukoy. Nala Kukoy. Pag-amping na to ha, ug ayaw pagpabadlong. Opa. Og salamat. Palihog lang po kong ingon ni mama. Kristel, kuwata lang po kadali ha. Kaya mag-ilis ako.
Kibo ka, Koy. Kibo ka, Koy. Nindot ka yung dagat, Koy. O bitaw. Indot ka ang dagat. Kami kayo ikaligo. Sabi pa kay uwan-uwan. Ito ba naman yung Koy, oy? Kanang, pwede pa mong gapos mo, Koy? Aha. Mugakos ka. Sige na, good, Koy. Amigo, bitaw ka. Di nga gunang bitaw gaagmalis siya, good. Mugagos na ko, ha? Ani, Yay! Mugakos na din siya. Diyos ko, Lord. Kilig pa more. Ako'y kinikilig. Bakit kayo malapit ako'y nanginginig? At nadarama ang puso na pumipintig. Natutuwa sa iyong tinig. Koy. Naibog man daw ka kang Rose, Koy. Ibutang na to, Koy, panaglitan. Si Rose ning nigakos nimo. Ano sa mong batiin, Koy? Ha? Wa ko na ibog ni Rose, oy. Kasi mag-gunagin ang anak. Ikaw man dito. Ha? Unsa to, Koy? Cristel! Kokoy! Anina mo, mga unata? Ang imong mama, oh. Gitawag na ta. Kaya mga una ko na. Dali na. Ma! Dali na, Koy. Mga una ta. Uy, Cristel. Libaba man gud hinuon ka nako. Paspasin na mo paglangoy diha aron makaabot tayo ka sa ibabaw. Paspasan ko akong paglangoy. Oops. Ang sarap maligo sa tubig alak. Ang sarap maligo sa tubig alak. Ali na, Koy. Kupot na sa kong bukton. Manlakaw na tapaingon sa cottage. Uy. Namay autong hunong. Kinsa magkana? Sige, Tel. Ngunit ako sa imong bukton. Hi, Jay! Hi, Jay! Uy, hi! May gani ka nakaapas pa mo. Yes, of course, Jay. Lapag na Dili ginoy ka, mo Jay. ang si mo birthday no. Kinahanglan jud na ami mo nang niapas jud may para sa imo ha. Happy birthday, Jay! Kinsa may gisak? Unsa may inyong gisakyan padulong diri sis? Aw, siyempre. Ako ilang gisakyan karon. Wa mako ko magdag motor kay saon man isig magburok-burno ko ning uwan sukad pa ganina. Mao nga nanghulam na lang ko og auto ni Tio Rinaldo Patalinghog kaganina. Yadto na ko siya sa ilang balay eh. Wa timing pod nga wa po niya gigamit ning sakyanan kay nakapalit man sila pick up. Mo nga nanghulam ko siyang auto. Happy birthday di ay sis Cristel. Thank you! Sige na, sakto na ng tabi. Mga unata kay mabugno na ni atong pagkaon. Sige na dito, Cristel. Paghukad na. Ma. Time sa kay sukaran sa nako si Kukoy. Koy. Sukaran sa tika, Koy, ha? Sige, Cristel. Oga, salamat kaayo ha. Way sa payan, Koy. Koy, dari yung pagkaon, Koy, oh. Kaon na. Salamat kayo, Cristel ha. Alegriha gid si mong birthday oy. Bisag wa ko ka adto sa manyanita. Pero bibo kaayo. Daghan pag yung mga lamian nga mga pagkaon. Salamat kay Cartel. Kay baw ka, Koy. Kompleto kaayong akong adlaw karon sa akong birthday. Oo, simple, kompleto gyud. Kay na imong mga pamilya. Ug nasa pa imong mga barkada. Di ba? Dili. Sabi nakakompleto sa akong adlaw, uy. Unsa man na, Tel? O kisa may nakapakompleto sa imong adlaw? Nabay nakapalipay sa imong dughan? Ha?
Naa. O gana, mao ikaw koy. Ikaw ang labing hinungdan nganong kumpleto kaayong akong adlaw karon. Oh, unsa? Oh Lord. Mga higala, atangin ninyo ang laing sumpay nining atong sugilanon. Nasayo, gana. Pagsulat pagubos sa direksyon, Kuya Dudes. Recording Technician, Cesar Louis Camara. Music and Sound Effects, Kuya Yantrax. Recording Editor, Gian Lagura ug Arvin Dagani. Kining tanan gidalit sa SHP YouTube channel. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kung kita ko sa